Nidagsang dibuan ka mga misamis nun ug mga bisita sa Celebrity Night sa pagsaulog sa Ika 6th Cantago Festival sa Tagoloan, Misamis Oriental kagabi, Enero 30, 2025. Naghatag og kalingawan sa katawhan ang programa. Apil sa naghatag og kalingawan ang stand-up comedian nga si Peanut. Nakigduyog usab ang rapper nga si J. King, samtang naghatag og makasayaw nga reggae beats ang tribu CDO nga usa sa mga sikat nga reggae bands sa Mindanao. Highlight sa selebrasyon ang performance sa mga special celebrity guest. Ana si Juan Carlos Labajo, ang The Voice Kids Season 1 third runner-up ug usa sa iladong singer-actor sa karon nga henerasyon. Naghatag og hugot feels sa mga mananaw ang Queen of Hugot Songs nga si Moira de la Torre, diin iyang gikantang pipila sa iyang mga trending songs sama sa Tagoloan og Babalik Sayo. Samtang, 13 sub contingents ang nagpakita sa ilang talento sa The Spotlight Musical Variety Show nitong Enero 28. Gidala sa entablado ang makahingangha nga musical performances gikan sa sikat nga Broadway ug Disney musicals sama sa The Greatest Showman, Mamma Mia, Aladdin, High School Musical ug uban pa. Usa pa sa mahinungdanong panghitabo ato sa programa mao ang formal nga turnover sa usa ka storybook sa lungsod. Kini gihatag ni Dr. Primitivo C. Lagandang III, usa ka iladong manunulat sa probinsya nga naglangkob sa kaagi ug kasaysayan sa Tagoloan. Ang selebrasyon sa 6th Cantago Festival nagsugod niadtong Enero 20, 2025 nga nagpakita sa buhi ang kultura ug kasadya sa Cantago Festival nga nagpalig-on sa panaghiusa ug pagkabibo sa katawhan sa Tagoloan, Misamis Oriental. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!